Dahil dyan color mga guys sa tubig. Dani sa dagat sa barangay Kasinglot. Dili man kayo wala dito ang lubog or ang taya. Naargi sa daplin sa may dapit sa may baybay dapit nga bahay mga kamisor. So mo na katingalahan karon. Although gahulat pa ta mga kamisor sa presensya sa taga BFAR para po nilang ma-explain kung ano inali ang sitwasyon sa dagat mga kamisor. Unya gawas nga siya lubog dapit sa baybay. Dito sir, dito tumayo. Kuan po, kini bitaw nga langsag kay ang dagat karon mga kamisor diri sa maong area. So nyata ang kaimtan sa mga kamisor kasi makita sa kinay kamay diri nga murag medyo dike mga kamisor kana makita gini mo ang kuan ang sitwasyon mga kamisor sa kalubog sa dagat karong mga panahon na post po or text nga medyo kuan gyud karong panahon na mga kamisor kaning mao Go kidani. ang hit kini kasi karong panahon na diha silang area po. So amo po silang kuan kon mga kamisor para ato yung mahulagway gid ba ang tinuod nga panghitabo karon aron gyud nga atong pakuha pod ang site gikan sa BFAR o di ba ka mga kamisor sa ilahang sa main room idunggo na sir, baklay namin. Para nga atong may bawaan sugid ang